Sa atong episode karon sa Weekend Review. Niadtong Setyembre 19, 2024, gipahigayon ang tupad profiling o orientation didto sa Cantagay Covered Court. Kini nga kalihukan gitambungan sa kinatibuk-ang 195 ka mga tao, apan 157 lamang ang opisyal nga benepisyaryo sa tupad nga naapil. Ang tupad o tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged and displaced workers, usa ka programa sa gobyerno nga gisuportahan ni Mayor Joseph Praniola nga nagtumong sa paghatag og temporaryo nga panarbaho sa mga tao nga nawad-an og trabaho o naglisod sa kinabuhi. Bisan tuod ang profiling ug orientation gibuksan sa publiko, ang pag-apil sa programa limitado lamang sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Kini nagpakita sa pagkamahinungdanon sa husto sa pag-ila o pagpili sa mga makatabang niini nga inisyatibo sa gobyerno. Sa laing bahin, niadtong Setyembre 20, 2024, opisyal nga gibuksan sa munisipyo ang kalihukan matag gabii sa pagsaulog sa ika-393 na founding anniversary sa pagkatukod og piyesta. Ang kalihukan nahitabo sa bag-ong gipanindot nga Hagna Cultural Center nga nagsilbi nga perpekto nga lugar alang sa usa ka gabii nga puno sa garbo sa kultura ug mga pasundayag ug arte. Ang opening night gipanguluhan sa local government unit sa Hagna sa pakigtambayayong sa nagkadaiyang national government agencies o provincial government agencies. Gipakita sa mga opisyal o empleyado gikan sa mga nagkanailaing ahensya ang sunod-sunod nga pasundayag sa sayaw nga nagsaulog sa dato nga kultura ug mga kabilin sa Hagna. Ang pasundayag usa ka testamento sa pagpaningkamot ni Mayor Joseph Praniola kinsa nakigtambayayong sa Taghalang Pilipino, usa ka unang kumpanya sa teatro sa Pilipinas, nakatabang sa pagtukod o pag-amuma sa JPAG. Ang matagabii nga mga kasaulugan nagpadayon sa mga adlaw padulong sa ingrande nga kasaulugan sa fiesta nga nagtanyag sa plataporma alang sa dugang nga mga pasundayag ug kalihukan sa komunidad nga mas makapalig-on sa bugkos sa mga katawhan sa Hagna. Sa laing bahin, isip kabahin sa pag-able sa matagabii nga mga kalihukan alang sa Hagna's 333rd founding anniversary o fiesta celebration ngadtong Setyembre 20, 2024. Opisyal usab nga gibuksan ang pag-abot sa Hagna Carnival sa Hagna Baywalk. Ang karnabal nagtanyag sa lain-lain nga kulbahinam nga mga rides, lakip na ang Ferris wheel, biking ship, roller coaster ug daghan pa nga nagdani sa kahinam ug kalipay gikan sa publiko. Gawas pa sa mga kulbahinam nga mga rides, ang karnabal adunay usa ka pagpili sa mga dula sa perya nga nagtanyag sa mga bisita ug higayon sa pagdula, pagdaog ug mga premyo ug pagtagamtam sa tradisyon nga fairground nga kalingawan. Ang highlight sa opening night sa Carnival mao ang pag-anunsyo sa free rides, usa ka special treat nga gitugutan ni Mayor Joseph Praniola. Ang libreng sakay nagtugot sa mga hagnaanon nga hingpit nga makasinati sa kasadya ug kahinam sa Carnival nga walay bayad nga makadugang sa kasadya sa kagabihon. Sa laing bahin, niadtong Setyembre 21, 2024, ang munisipyo sa Hagna nagtimaan sa usa ka milestone sa grand opening sa Hagna Sports Fest 2024, ang bag-ong gitukod nga Hagna Sports Complex sa Barangay Tejero. Kining mahinungdanon nga kalihukan nga gipanguluhan ni Mayor Joseph Praniola o gipasiugdahan sa Local Youth Development Office kun LYDO, nagtumong sa pagpalambo sa panaghinigalaay, sportsmanship o kalambuan sa kabatanunan pinaagi sa nagkanlaing kompetisyon sa sports. Ang Sports Fest adunay lain-lain nga disiplina sa sports, lakip na ang lawn tennis, swimming, volleyball, boxing, badminton, chess ug sipak takraw nga nagdala sa mga atleta dili lamang sa Hagna kundi sa mga silingang lungsod ug sa tibuok probinsya sa Bohol. Kini nga kalihukan nagtanyag sa usa ka kulbahinam nga plataporma alang sa lokal nga mga talento nga mosidla ug alang sa komunidad. Ang opening ceremony gipasiugdahan ni Honorable Alexi Besas Tutor, Congresswoman sa 3rd District sa Bohol. Kauban ni Mayor Praniola, mintambong usab ang mga barangay kapitan sa Hagna ug mga magtutudlo sa Department of Education. Lakip na ang mga pipila ka mga miyembro sa Sangguniang Bayan nga nagpakita sa lig-on nga suporta sa komunidad alang niini nga paningkamot. Si Mayor Praniola naila sa iyang dedikasyon sa youth and sports development. Ni padayag sa iyang garbo sa bag-ong Hagna Sports Complex na kini nagrepresentar dili lamang sa usa ka pamuhunan nga pisikal
nga infrastruktura apan usab sa paghatag og gahom sa mga kabatan-unan. Ang maong Hagna Sports Fest ulangtod hangtod Setyembre 27 isip highlight sa pagselebrar sa Foundation Day o pagsaulog sa kapistahan ni Senyor San Miguel. Sa katapusan, bisan pamantuod og nagkabisi ang mga empleyado sa LGU Hagna aron sa pagpreparar sa nagsingabot nga mga kalihukan sa Foundation Day. Gihatagan gihapon og higayon sa Administrasyong Ranyola ang pagpadayag sa sihag nga panggobyerno. Diin gipresentar sa Local Finance Committee ug mga Frontline Service Office ang ilahang tagsa-tagsa ka mga reports at tubangan ni Mr. Roberto Yap ang founding conveyor sa alyansa na nagkakaisang mamamayan kun anim. Ang maong presentasyon nga gipahigayon didto usab si Mayor Joseph Ranyola nga mao'y nangulo sa maong panagtigom aron mapadayag ang tinud-anay nga kahimtang sa lungsod sa Hagna. Ang maong gihimong panagtigom naghulagway sa tinud-anay nga kooperasyon sa matag kadagkuan na empleyado sa matag departamento sa LGU Hagna ug ang dedikasyon sa pagtrabaho sa tinuoray nga naglantaw sa kaayuhan sa lungsod kawalay korupsyon sama sa pagpadagan niini ni Mayor Joseph Ranyola. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagtanaw.